Gipaubos karon sa Blue Alert status ang lalawigan Sugbo nunot sa gilagdang pagsulod sa Bagyong Butchoy sa Philippine Area of Responsibility ug sa nasinating pag-uwan-uwan. Ani ang report. Alerto karon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nunot sa nasinati nga daotang panahon, ilabi na sa gilagdang pagsulod na sa Bagyong Butchoy. Gihanay na ang mga ginahanglan ug galing makasinati og grabing epekto ang lalawigan mamugna sa bagyo. Lakip sa giplastada ang kagamitan ug mismo ang mga local disaster responders sa kalungsuran. Usa man ang blue, no? Standby, monitoring, monitoring ta dili lang ang province, apil na ang atong mga municipal officer sa nagkadaiyang kalungsuran. Gipaniguro usab sa PDRRMO nga lig-on ang giandam nga mga evacuation center nga kahiklingan sa mga tao. Samtang nabalaka ang PDRRMO sa paghulib sa mga local disaster officer sa mga lungsod sa Barili, San Fernando, Bantayan, Argao ug Daan Bantayan. Maapektuhan unya ang operasyon pagtubag sa mga mabiktima sa katalagman. Gipasalig hinuon sa PDRRMO nga sila ang musabak sa lima ka mga lungsod. Karon, like sa Daan Bantayan, no? Ang Daan Bantayan, wala na may tao ang ilang opisina, no? Pero nakaistorya ko sa usa sa iyang liaison officer, ningon siya nga kami nangandam gyapon kami karon. Then unsa to'y naa na existing mga tao nga nag-train sa una, ilang gamiton. Sa pikas bahin, way natala nga kadaot ang PDRRMO sa dakong baha nga nasinati ni atong Biyernes.